Hello mga higala, maayong Lunes sa buntag sayo sa Pilipinas. Nya karong adlaw mga higala, sayo na pud ta ani. La kayod na pud haron makabugas ta. Nya mao ni akong trabaho karon mga higala nag layout ko. Di sa ko magkaon ron, di lang sa ko ron mukaon bitaw man ako pamainit no nya. Lihok sa ta kayod para pamugas. Mao ni akong giliautan, mao ni ako ang pattern sa ako ang mask sa kuan kanang to ang singan ani para pamugas niya. Since wala pa man jud tay kapalitan nga mga mall karon, no? Wa jukoy gunting mga higala, tan-awa akong gunting akong gunting mga higala mao ni akong gigamit. Hait nun kayo gunting pang opera. Tanawa, pero hait kay siya tanawa ang porma pang opera. Mao intaw ni akong gigamit kinsa man jud ko kapalit pag gunting. Kay di apoy gunting na ako nga tipong habulana daan ako nga gunting habulan kay di po kadot mas maay pa ning gunting pang opera kay hait kaayo mao ni akong gigamit pero nakabaligya na po din taon ko bisag kuan bisag habol kay akong bisag mao ni akong gunting hait man pod ha. Mointaw ni akong gunting taon. Nya kinahanglan nga magunting kaani imo jud ning subayon ang linya. Ano ni nami siya linya nya. Wala pud koy tailor's chalk ballpen ang gamit pero mas maayo ang ballpen kay pino kay siya og agi din accurate kayo imuhang pag layout. Mao ni ako ang mask, akong specialty nga mask. Kalayos Ginoo taon halin-halina na sa kuan nya salamat kayo sa Ginoo nga nahatagan pud in taon ko grasya bisan sa ato ang panahon karon na ako'y order dito sa simbahan, taga simbahan ang kuan ani kay ganahan daw sila sa akong mask kay makaginhawa ra daw sila maayo ang ilang pagtabi dili pareha sa uban gani nga magtabi mura kag ganang lapiit imong baba so kani siya kani nga porma mauni ang human mauni siya ang human anak siya porma klaro ra jud kaayo ang pagtabi no dili gyud bisag mao na gani nilang gamiton mubasa sila sa simbahan kanira ilang gamiton kay klaro ra daw ang pagtabi nimo dili mapiit ang imong baba so mao ni demand ang ako ang design nga mask. Salamat kay sa Ginoo nya kuan di no kanang grasyahan na putang ko kay akong first gyud nga customer is frontliner sa simbahan. Mao gitoy ako ang plano nga sila jud akong unahon. Unahon ako ang ilang sila akong first nga customer which is wala nako kuan ba kanang bali gipatilaw nako sila ba patilaw ra kanang gift nako sa ila isip frontliner sa simbahan. Daghan jud kayong salamat sa Ginoo nga yatagan ta kapiskay sa lawas nya karon Lunes sa buntag Lunes sayo sa buntag naapod in taon gisugat in taon ko magmata na ako
nanawag na kay magkuha sa order. Salamat kaayo to ana. Nadala na ang order. Nindot kaayo atong pamati no nga mamukaw nato. Mamukaw ra nato ba nga kuan na kanang isa ni muda na may ng taon pamugas taon ni panudan kay panudan di ay kay gihatagan bi tagbugas ni mayor. Daghan bi kay tagbugas. Usa ka sako baya gyud among bugas diri. Usa ka sako gyud gihatag sa among ang kuano, among ang barangay. Ang uban daw sobra sa usa ka sako ilaha kay kanang naa pa may nihatag nga mga tubig-tubigan po diri. Nanghatag po taon sila. So ako diri wala may nisud nga lain nga sektor nga nisulod diri, mga private. Mga sakuan ra gini amoa sa barangay. Pasalamat po mi kay apil mi diri kay sa kuan baya no kay wala baya unta mi labot di ari. Nya dayon amot kay gusto man jud sa mayor nga tanang tawo hatagan gyud bugas kay di biya kuno kay ang uban ray mukaon or sila ray mukaon tanan ba gyud kuno mukaon nya tanan sad gi-lockdown wala gyoy nakatrabaho. So kato nga time kan decide jud ang mayor nga tanang tao walay pilion masud sa subdivision bisag unsa pa niya kadato nara niya kung modawat siya or dili kay naman puy uban nga kanang ang mga kwarta-kwartahan pud no kanang dili ra nila dawaton siya o dili lang ni inyo ihatag lang na sa lain. So kanang malipay pud nga at least naputay mahatagan nga lain pud tao. Niya sa ako pod, ako lang dawaton kay usay naman say mo comment sa kuha gani nga ana wala na daw sila ibuga. So ako na lang pong hatagan no pasalamat na po ko is ako na lang pong ihatag usa ka putos di po na ihatag tanan no syempre magbilin po ko ako kay gamay raman mi kami raman duha sa akong anak mo kaon. So dili gyud kay mi kuan sa bugas nya mo na nga kung naay mo hangyo na ako siyempre mura sad bay kumuton atong kasing-kasing nga gamay ra kay among bugas diri gipanghatag unya kanang wala na mi nya daghan kay kong mga bata kunang ko sige dong ari na ako ihatag sa imo no bisa to anak ko anong sa gobyerno oy nga ihatag ta kay kanang ihatag baya puta sa makita jud nato nga wala nya nakaila jud ko ba nga kanang magkinahanglan sa gid siya akong gihatag niipon na lang po na akong mga noodles may nana salamat kay sa grasya nga nadawat nato nya mo share pud ta sa atong nadawat daghaing salamat mahigala sa kanang pagkuan pag sunod sa ako ang mga kaagi sa kinabuhi niya. Mao na lagi to ang ako intang gigamit kay di man lagi mi makalapos niya diri wala jud abli bisan mga gagmay nga kon walay abli. So kani ang taon pila na ko kasimana ani mao ni akong gamit. Pang-opera. Masahay mo sa di ay kay pang-opera baya ni kadut manggani kuan kanang kuan sa tao. So kani mao lang taon ni akong gigamit pang-opera niya may gamit og kat aning ako ang trabaho sige na mao na to mga higala kanang padayon kog himo og mas para sa barato ra man gud akong baligya so makatabang pud ko so man kanang dili ko magpapresyo og dako kaayo kay ako pod nga na ako'y income nga gamay then makatabang pod ko at least ni appreciate sila sa akong design kay klaro ra daw kaayo ang ilang pagtabi. So daghan kay salamat sa inyong appreciation nya sige padayon lang ta padayon kay medyo balik na unta ta mo abri na unta ta karon nga week pero
ng murag nisaka na pud ato ang mga positive cases diri sa Lapu-Lapu. May unta mo daw pero di umot lang kaha no. Kay murag nag-anam na inapuno mga duha-duha o tumiagi si mana kay mga napo minana no. So kanang kuyaw kaayo likayanan jud kaayo magbantay gyud ta sa usab-usab, bantay nya magbantay gyud ta sa ato ang mga matagbo nga dili pud kay ta magpaduol na lang jud no, dili sa ingon sa pag-inarte kay kuyaw kayo ang virus unya labaw sa tanan ayaw jud mo pabiya sa mask bisag asa lakaw mask gyud face mask, alcohol face mask mao gyud na maunay imuhang proteksyon sa imong kaugalingon nya daghan kay salamat mga higala manghinaot ko nga naamoy na kutlo nga pagtulunan sa ako ang gisaysay karon. Sige, bye. Daghang salamat sa sunod na usab nako nga video.